Nadungog nato karon sa atong ebanghelyo ang mga tinun-an ni Juan ng utana. Ngano man nga sila nagpuasa, pero ang mga tinun-an ni Jesus wala magpuasa. Ang tubag ni Jesus klaro ug tataw, magpuasa ba di ay ang mga dinapit kung naakauban nila ang pamanhunon. Kini nagpahinumdom ka nato, hinumduman nato nga ang pagpuasa dako usab kini nga observance sa Lent. Nganong magpuasa man ta? Para asa ang pagpuasa? Hinumduman nato mga igsoon nga ang pagpuasa usa kana sa mga pamaagi to help us redirect our senses sa mga sakripisyo. Gamay nga sakripisyo kini magpahinumdom ka nato nga mubalik kita sa tinubdan, mubalik kita nga diha sa sakripisyo we also share and we participate the suffering of Christ. Kay kung makabantay kita, kung walay mga pagsakripisyo, kung walay mga pagpuasa, kung halimbawa magpalabi lang tagkaon, magpalabi lang ta sa worldly pleasures, let's say sa pagkaon na lang, kung magsigi tag, kung wala tay pagpugong sa kaugalingon, kung magsigi lang kitag kaon, magbusog kita, usahay makalimot kita sa mga kabus. Usahay makalimot kita sa uban nato nga mga igsoon nga nanginahanglan. Kaya kita permi lang nato i-feed ang atong kaugalingon, our own senses, our own pleasures. Kung wala kining pagpuasa, usahay makalimot kita sa uban. Mauna, to help us go back, to help us redirect our minds, our hearts to God, mauning necessary ang pagpuasa. Mauning karon, Biyernes man, magpuasa kita nga walay karne. Magpuasa kita nga walay karne. It is not depriving us to eat something good, but rather it helps us to be reminded of, to go back to our senses. Nga usahay makalimot kita sa Ginoo. Ang ato usab nga pagpuasa, ang ato nga pagsakripisyo, we also share the suffering of Christ in a little way. Ikaduhang punto nga pwede natong pamalandungan, ningon si Jesus, nganong kinahanglan magpuasa ang mga dinapit kung kauban niya ang kaslunon. Nganong magpuasa, in other words, nganong magpuasa man, nganong maglisod man, nganong mahadlok man, nganong kinahanglan man maglisod kung kauban niya ang Ginoo. Kini nagpahinumdom nga kung ang Ginoo di ay anaa ka nato, kung ang Ginoo uban ka nato, dili kita angay mahadlok, bisan naat kita sa kalisdanan, kung ang Ginoo uban ka nato, dili gayud kita maglisod. Dili gayud kita although maka-experience og kalisdanan, pero ang Ginoo kung uban ka nato, siya gayud magahupay ka nato. Mao na mangutana kita sa atong kaugalingon. In our journey, in this 40 days journey before the resurrection of our Lord, mangutana kita, kumusta man ang akong kasing-kasing karon? Kumusta man ang akong kinabuhi karon? Anaa na ba si Jesus? Anaa na ba ang Ginoo sa atong kaugalingon? Sa atong during Ash Wednesday, gi-declare ni Pope Francis in solidarity sa Ukraine, in solidarity sa war, in solidarity sa mga tao nga naglisod, nga naa sa tumang kalisdanan tungod sa gubat dito sa Ukraine. Gi-declare ang World Day of Fasting and Prayer para ngadto atong i-offer ngadto sa atong mga igsoon nga naa sa Ukraine. Kini nagpahinumdum ka nato nga bisan sa atong mga sakripisyo, kini maghatag ka nato sa atong mga pag-ampo, kay diha sa atong pagsakripisyo mas mulalom ang atong pagtuos sa Ginoo, mas mulalom ang atong connection sa Ginoo. Hinaot pang unta mga igsoon, kay usahay ang uban ka nato mag-ingon dayon nganong kinahanglan pang kita nga nganong pahirap nganong lisod-lisoron pa man ta, nganong inani man ka istrikto ang simbahan. Mabitaw to nga naay nakiksturan ako Ash Wednesday, Father,
Ang giingon sa simbahan nga dapat Ash Wednesday lang o Good Friday di magkarne. Ako siyang giingnan. Actually, all Fridays of Lent wala gid unta tay karne. Problema lang natong mga Kristiyano, magahi man tag ulo, reklamador man ta. Pero if we really want to observe the Lenten observance, all Fridays gyud sa Lord sa Lenten season, wala gid ta tay karne. Wala gid ta tay karne. Pero exempted tong mga nag-edad og 16 to 59 maunay atong observance, pero 16 below 60 up og katong nay comorbidities exempted sila, of course. Labi na mga bata exempted. Pero kita nga mga naa sa 16 to 59 nga bracket nga edad di ta exempted. Kung gusto gid nato mga igsoon, kung gusto gid nato i-observe ang Lenten season, kung gusto gid nato barugan, kung gusto gid nato nga mutan-aw balik sa kaugalingon, mangandam sa kaugalingon, hinaot pa unta nga ato kanang buhaton. Ang atong ebanghelyo mao kini pagpahinumdom. Kung naa ang Ginoo ka nato, kung naa ang Ginoo bisan naa sa kalistanan, naa gihapon ang kalipay. Ikaduha, ang pag-fasting wala kini gihatagan not to deprive us but to help us redirect our senses to God. Because at times, when we are too overwhelmed with the pleasures in this world, we tend to forget the people, especially the poor, especially those who are in greatest need. Amen. Palihog manindog.